ibayaw ko matag karon ug unya dagway mo pangitaon ko ikaw lang ang iyan sa among pagsimba ikaw lang ang iyan sa among pagsimba dili matukip ang imong kaayo diri ka namo o Diyos labihan ka dako ang imong gugma diri ka nako Jesus walay sama kanimo nga mo pa sa ilo kinabuhi ko gibago mo matag karon ug unya ngalan mo ibayaw ko matag karon ug unya ngalan mo pangitaon ko ikaw lang ang angian sa among pagsimba ikaw lang ang angian sa among pagsimba dili matukip ang imong kaayo diri ka namo o Diyos ilabihan ka dako ang imong gugma diri ka nako Jesus walay sama kanimo nga mo pa sa ilo kinabuhi ko ibago mo Maayong adlaw sa tanan o salamat sa Ginoo sa lain na sad nga oportunidad kahigayunan nga gipaabot diri sa matag usa nga makatuon sad ta sa iyang nga pulong. So before nato sugdan o before ta ato nitikuon ang ato ang pagatun-an is magampo sa una usa kita aron matagan ta og lamdagan sa ato nga hunahuna og kasing-kasing. So magampo ta langit nga amahan og Dios nga balaan Ginoo salamat ning alain nga oportunidad nga mong gihatag ang panahon sa matag usa nga i-Google karon nga mga taknaa. Salamat amahan nga padayon ka mag-keep sa usa ka kinabuhi nga nakadungog ug naminaw sa imong mensahe karon. Even nako Lord God nga magdala sa imong nga pulong. I-bless ang ako ang ngabil Ginoo nga maglitok sa imong nga pulong Ginoo ug kani nga mga pulong nga imong gipaabot diri kanamo amo kani maaplikar ngadto sa uban. Dalaygon ka sa walay katapusan amo isalig kanimo ang tanan dungog ug himaya sa ngalan ni Jesus. Amen. So og nagsubayan kita sa ato ang kini nga series. So naata sa 1 Thessalonians. So before last week nga record nako is nag-title ko
gospel impact, which is atong makita sa kinabuhi sa mga Kristohanon sa Tesalonica kung unsa ang impact sa maayong balita sa pulong sa Ginoo ngadto sa lugar sa Tesalonica, sa mga Kristohanon sa Tesalonica. So karon mao ta chapter 1. So karon ari ta sa chapter 2, mao nga to nga passage, 1 Thessalonians chapter 2 verses 1 to 4. So ato sa pagisgutan karon is gospel power. Unsa ang gahom sa maayong balita nga gidala ni Paul diri sa lugar sa Tesalonica. So aduna tay upat ka mga tun-an nining mga taknaa. So akong basahon sa ato nga passage sa 1 Thessalonians, unang nga Tesalonica, kapitulo 2, 1 hantod sa 4. So uno, mga igsuon diha kang Kristo, nasayod gayud kamo nga wala makawang ang among pag-anha kaninyo. 2, nasayra ninyo nga sa dihang didto kami sa Pilipos, gisakit kami o gipakaulawan. Apan gihatagan kami sa atong Dios og kaisog sa pagsulti kaninyo sa maayong balita nga gikan kaniya bisan sa daghang mga pagsupak nga among nasinati. 3, sa among pagwali kaninyo dili namo tuyo nga tudloan kamo og sayop o mahimo kamigdaotan o manlimbong. Apan ang tinuod nakita sa Dios nga masaligan kami nga magtudlo sa maayong balita ug mao gayud kini ang among gihimo. Dili aron malipay ang mga tao kanamo kundi aron malipay ang Dios nga nasayod sa among mga hunahuna. Ang Dios nagpanalangin ng daan sa iya nga pulong. So aduna tay upat kabutang atong paghisgutan karon bahin sa kaning the gospel power, gahom sa maayong balita nga gidala ni Paul sa lugar sa Tesalonica. So ang unang punto nga atong hisgutan is kaning profitable visit na nasa verse 1. Ikaduha is profound boldness, grabe, kaisog na nasa verse 2. Ang ikatulo kaning pure exhortation nasa verse 3. Matod pa ni Paul, nianhi kami, nagwali kami kaninyo dili sa paglimbong o daotan. Mo nang pure exhortation, walay lain nga motibo. Ikaapat nga butang is kaning pleasing proclamation, makahatag og kahimayaan na sa verse 4. Makahatag og kahimayaan sa Ginoo dili para sa mga tao. So una atong balikan ang context sa Tesalonica na sa Acts sa buhat kapitulo 17. So una nga butang profitable visit or lang pag-anha sa verse 1, mga igsuon diha kang Kristo nasayod kamo nga wala makawang, profitable, wala makawang ang among pag-anha, visit, pag-anha diha kaninyo. So gatong makita diri ang pag-preach or pagwali ning Paul ngadto sa Tesalonica, do mubo lang siya nga duration sa ato ang nadungog last nga mga sermons, 3 weeks or 3 Sabbaths lang. So bisan pa man mubo, wala kini nagpabilin nga failure, kundi profitable kani. So atong balikon na pagbasa, wala makawang ang among pag-anha. So wala na failure, kundi profitable. So ato makita nga effective og makita ang result nga permanente. So ang kaning gigamit diri sa kaning kanang og sa English kanang perfect tense, ang kaning verb is continue ang result. So moana tag wala makawang or profitable is continue, dili lang kay katura nga panahon nga silang Paul nagsangyaw, kundi nagpadayon og hangtod sa taas nga panahon hangtod karon. Nagpadayon nana ang gahom sa maayong balita. So sa pagkatinuod nga si Paul nga mibiya sa Tesalonica, sa congregation, sa simbahan sa Tesalonica, usa na to ka ebidensya nga atong makita nga ang iyahang pag-adto wala makawang. So naadyoy bunga. So wala makawang ang among pag-anha, matod pa sa ato ang teksto. So ang kaning kawang or vain, ma-refer ni siya sa resulta sa ministry or karakter sa ministry. Diha sa kinabuhi ni Paul sa iyang pag-adto sa Tesalonica, resulta sa iyahang pagsangyaw, resulta
sa gahom sa maayong balita resulta sa Holy Spirit nga nagpamuhat sa mga dapit. Og ang kana nga mga butang is wala makawang. So akong balikon ebidensya ang tanan nga nakita sa ministry ni Paul dito sa Thessalonica nga success dili failure, wala makawang kundili grabe ang pagbunga og nibiya si Paul nga dili empty. Nibiya si Paul nga dili hollow or useless kundili tungod sa gospel power, tungod sa gahom sa maayong balita sa pulong sa Dios, nagpabilin ang iyahang pag-adto, ang resulta is wala makawang. So that's the power of gospel. Mo na ang gahom sa maayong nga balita, mo na ang gahom sa pulong sa Dios. Walay standard nga situation, walay standard nga time. In season or out of season, dili makawang ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Ikaduha nga butang atong pag-isgutan is kaning profound boldness o naatay lalum or tiunay or ligon nga kaisog or walay kahadlok or kanang confident, profound boldness. So ato na makita diri sa verse 2, nasayran ninyo, verse 2, nasayran ninyo nga sa dihang didto kami sa Filipos, gisakit kami o gipakaulawan, apan gihatagan kami sa atong Dios og kaisog. Profound boldness, akong balikon, apan gihatagan kami sa atong Dios ug kaisog. Ina na ang boldness nga gihatag sa Dios sa pagsulti kaninyo sa maayong balita nga gikan kaniya bisan pa sa daghang mga pagsupak nga among nasinati. So ang kaning verse to nagrefer siya sa iyang imprisonment, kato na preso siya o gi-abuse siya, o sa English na to nga translation nga basahon is beating, gikulata jud sa lugar sa Philippi na ana ang context dira sa Acts sa buhat chapter 16 verses 16 to 40. So walay duha-duha nga pag-adto nila sa Thessalonica, atong basahon ang katapusan nga giingon sa verse 2, bisan pa sa daghang mga pagsupak nga among nasunati. So now, atong basahon diri atong tanawon diri ang Thessalonica, pag adto nila sa Thessalonica, ang kaning si Paul ingnon taog sa ato nga context is naani police record nga didto na sa Thessalonica gikan na anay police record nga to gidakop kay na ikulata. Gikulata, gibunog, gipriso, gipakulawan. So, murag ang label nga nahatag ni Paul, murag dol-dol ra siya sa kriminal. Nga nagdagandagan para sa iya nga justice. So, inana ang mga label nga naput ning Paul mo nang niingon siya, apan gihatagan kami sa atong Dios og kaisog sa pagsulti kaninyo sa maayong balita. So, literal kayo nga matod pa sa bersikulo, akong balikon, walay pagduha-duha nga grabe ang gipahamtang na sinati ni Paul didto sa Philippi. Directly gikan sa Philippi na ay kanang contention or pagsupak sa mga tao og ni race ni alsa. Ang kato mga tao nga nagsupak is usa to sa mga dili matinuohon nga mga Hudyo or mga Jews nga nag-alsa batok ni Paul. So, atong balikan na rin sa context niya sa Acts. So, atong makita nga daghan og mga nagsupak or ni alsa batok ni Paul tungod sa usa ka rason nga sila nasina. Kay og si Paul nga mubarog na magsangyaw sa mayong balita ngadto sa crowd is daghan ang mupundok, daghan ang maminaw. So, ang kaning mga Jews, mga mga suhito or kanang nagtuon pod sa balaod is kung sila mo barog nganong gamay ra or dili kayo inana kadaghan ang maminaw kaysa ni Paul. So inana usa na sa mga rason nganong ni-oppose sila, nganong ni supak sila. So again akong balikon sa verse 2. Gikan kaniya bisan pa sa daghang mga pagsupak nga among nasinati. Daghan og pagsupak dili lang kayo usa, duha, kundi daghan kayo ang nibatok ni opos niya. So ang gibuhat
again, arita sa Acts, ang gibuhat sa mga tao nga atong nisupak niya is naggrupo, nagtawag siya mga tao, yang gi-stir up ngadto sa crowd unya iyang giingnan nila si Paul nga si Paul usa na siya ka tawo nga bakakon. Si Paul nanay police record sa Pilipay na priso na gikan kanang gikulata na gikan naa na siya mga record ngadto nidaga na po na diri sa Thessalonica. Daghan og mga bakak nga giopos or gisulti nila ni Paul. Giingnan pa niya nga rebellious man na si Paul sa Roma og sa tanan. Naa na siya mga na-commit nga crimes. Daghan siya mga bakak, mga opos nga gihatag niya. So mao to ang mga tao is nayuban dili. So mao to ang resulta nakaingon siya diri nga gipakaulawan sa verse 2 ato makita na sayra ninyo nga sa dihang didto kami sa Pilipos gisakit kami og matan-aw sa English nga translation is beating, kulata gid sila. So og gipakaulawan. So inana apan gihatagan kami sa atong Dios og kaisog. Diri makita nato nga bisan pa man sa sitwasyon nga batukan ka og bakak nagwali ka sa kamatuoran, bisan pa man inana ang Dios maghatag nga po nato og boldness or kaisog, tiunay nga kaisog dili mahadlok. Now hinumdumi ni kung grabe ang paglutos o pag-antos sa pagsangyaw sa maayong balita, mas grabe ang Ginoo nga gamhanan nga maghatag og tiunay na kaisog, which is mao na ang profound boldness. So barog sa kamatuoran, taliwala sa pagkadaotan. So ang ikatulo nato nga paghisgotan is kaning pure exhortation. So now atong makita diri sa verse 3, sa among pagwali kaninyo dili namo toyo nga tudloan kamo og sayop o mahimo kamig daotan o manlimbong. Pure exhortation or kaning pagsulti or pagsangyaw or tell sa mga tao. So straightforward ang gisulti ni Paul nga gi-exhort nila is straightforward nga manner, wala miniari nga limbungan mo, wala miniari nagsulti mig mga bakak o tudloan mo sayop. So wala inana nga mga butang, wala gitaguan, wala mga lain nga motibo. So inana sa Thessalonica manggod kay ang lugar nila is of course city. Ang lugar nila is daghan og mga nag-worship o gods og mga Olympian pantheon. So example dira na si Apollo, si Athena, si Hercules. So daghan og sa mga Greek nga mysteries nga mga religions. Naapoy mag-celebrate og mga Dionysus og kining gitawag natog sex and drinking cult. So inana na mag-celebrate about sex and drinking cult. So napo dira makita nato sa Thessalonica is kaning na-shrine siya mga Egyptian nga gods na dira si Isis, si Serapis, si Anubis. So nagrepresent usab na dito sa Thessalonica ang mga napoy mga cults sa Roman cults ug napoy mga political heroes sa Rome. So basically ang sulod sa Thessalonica na ay mga inana nga mga religion or pundok sa mga tao. Napoy mga tao nga mga Jewish ug napoy mga tao nga mga Gentiles nga mahidlokon sa Ginoo. So ang punto lang dira katong mga kulto nga religion, katong mga nagsimbag mga gods and goddesses, aduna pod sila preachers or missionary. So sama ni Paul, siya usa ka preacher ug siya usa ka missionary. So ang gidefend niya nga dili ko sama sa uban nga nanlimbong, dili sama sa uban nga nagtudlo og daotan in which mag-celebrate katong uban nga na cult nga na-mention, mag-celebrate sila og sex og drinking. So in which daotan. So inana ang pag-defend ni Paul, dili ko sama ni anang mga tawhana nga inyong nailhan or uban kanang missionary or preacher sa another nga religion nga kulto sa mga gods and goddesses. Dili ko sama ni ana. Ko ang buot pasabot ni Paul ang yang gipaagi is kaning pure exhortation. Ang pagsangyaw niya sa maayong balita sa pulong sa Ginoo, gipaagi niya og pure, tiunay, walay limbong, dili pagtudlog daotan, dili pagtudlo og sayop, kun dili klaro, walay laing motibo
pure. So now, adunay tulo ka butang ako nga i-share nga about sa pure exhortation nga sometimes ang kaning naglibot nato nga mga tao is lahi ilahang nga pagtan-aw. So una, Christian standard can be so different from the standard of the world. Lahi ang standard sa Kristohanon nga perspective o lahi pud ang standard sa kalibutanon. So now, ang example diri nasa Acts buhat 26:24. Why I say nga lahi ang nakaingon ko nga lahi ang standard sa Kristohanon nga perspective. Lahi pa ang standard sa kalibutanon. So now, lahi ang standard sa kalibutanon ug lahi ang standard sa Kristohanon. Na akong balikon sa buhat 26:24. Ang bersikulo, ang context ani si Paul nagdefend sa iyang kaugalingon atubangan sa hari, but instead iyang gipaabot ang mensahe sa Dios, iyang gipaabot ang maayong balita, ang gospel. So now, akong basahon diri, samtang nagsulti si Pablo, buhat 26:24, samtang nagsulti pas si Pablo, misinggit si Festus. Pablo, nabuang ka na, ang sobra mo nga kaalam ang nakapabuang kanimo. So instead, nagsangyaw sa mayong balita, instead nagsulti og kamatuoran, pero unsa ang perspective nga gihatag sa tao, ang standard sa kalibutanon ingnon hinuon og buang nga nagsulti man kas kamatuoran. Og daghan na sa mga tao karon, daghan na sa mga tao karon nga maingon nga ayo og basa og Biblia makabuang man. Instead ang Biblia nagsulti sa kamatuoran, dili na hinuon kababasahon sa kamatuoran kay makabuang. So normal na inana nga mga tao. Mo nang una nga akong gipasabot diri. Ikaduha, matud pa sa verse, dili paglimbong, so sa among pagwali sa verse 3, sa among pagwali kaninyo dili na mo tuyo nga tudloan kamo sa sayop o mahimo kamig daotan o manlimbong. So gilabel si Paul nga sama siya sa uban nga mga preachers or missionary nga manlimbong. So ikaduha nga butang, si Paul ang iyang nga pag sulti nahimo na misinterpret or nahimo nga sayop og nasaglan og impure motives. So suppose ang impure nga motives is affected lang ato ang katong mga kulto nga mga religions sa Thessalonica. Pero ang hitabo dire is naganid sila tanan mo nang ni-defend si Paul nga pure exhortation, pure motive, dili daotan, dili usab manlimbong o tudloan kamo og sayop. So example dire nga verse is the 1 Thessalonica 5:26. Kaning giingon ni Pablo nga dire nga greet all the brother with a holy kiss. So kung ato tong i-apply ang katong mga kulto nga religions nga ilang pagtudlo, katong ni-celebrate sila og sex og kanang drinking, so masod diri ang giingon ni Pablo nga greet all the brothers with a holy kiss. So i-greet nga na ay halok. Pero og mutanaw ta sa Bisaya nga translation, ang nakabutang nga to is kumusta ang atong mga kaigsuonan dira. So inana pagkumusta, pero mao ni ma-misinterpret ang ato ang gibuhat sa standard sa kalibutan. So tungod kay ang kalibutan, kung naanay mga nasty nga nasa unahuna, ang makita na sa tanan is mga nasty na pod kung daotan ang makita sa usa ka tawo, ang tanan nga palibot niya is himuan na niya og motibo nga puro daotan. So ikatulo is kaning akong ipasabot diri sa pure exhortation sa ikatulo nga ang pag wali ni Paul dili kini bakak or dili manlimbong or mangilad sa uban. So now, if you're familiar sa ni Hitler during sa panahon ni Hitler, ni anang usa sa mga journalist nga kung ang bakak balik-balikon og sulti kadugayan sa panahon madawat na ingon nga kamatuoran. So mao na ang gipalabas sa mga uban nga mga journalist or propagandist sa panahon ning Hitler nga tumagsulti kag bakak nga kung balik-balikon nimong bakak mao nang permi insert nimo sa manahona sa tao is madawat na ang bakak og mahimo nga kamatuoran, in which opposite
sa ginasulti or ginawali ni Pablo, in which opposite siya sa maayong balita, opposite siya sa pulong sa Ginoo nga gisulti. Mao nang ang sa verse 3, pure exhortation, pure, walay halo nga lain nga motibo, walay halo nga sayop, walay halo nga daotan or manlimbong. So akong balikon pagbasa sa versikulo 3, ningon si Pablo, sa among pagwali kaninyo dili na mo tuyo nga tudloan kamo og sayop o mahimo kamig daotan o manlimbong. So pure inana ang dating, ang dala sa maayong balita, ang pulong sa Ginoo. Ikaapat nga itong pagkahisgutan is kaning sa verse 4 is pleasing proclamation, kahatag og kahimayaan. So apan ang tinuod, versikulo 4, apan ang tinuod nakita sa Dios nga masaligan kami nga motudlo sa maayong balita og maugayod kini ang among gihimo, dili aron malipay ang mga tawo kanamo kundi aron malipay ang Dios nga nasayod sa among mga huna-huna. So kini nga bersikulo nag-indicate ni siya nga giakyos usab si Paul nga ang iyang gibuhat, ang iyang pagsangyaw is para lang daygon siya sa mga tao, para lang ingnon siya, maayo gini manabay ning tawhan, no? Maayo gini musulti. Inana murag makahatag og kalipay ngadto sa mga tao mo na nag-indicate na akyos si Pablo diri mo ningon siya nga apan ang tinuod nakita sa Dios nga masaligan kami nga motudlo sa maayong balita ug maugayod kini ang among gihimo aron dili aron malipay ang mga tao kanamo kundi aron malipay ang Dios nga nasayod sa among hunahuna. So atong makita diri no nga si Paul akong balikon naakyos siya sa inana para sa mga tao ang iyang gibuhat. Pero ang atong makita diri sa bersikulo kani gidesign niya siya nga makahatag og kahimayaan sa Dios dili ngadto sa mga tao. So ang Dios sa kamatuoran og Dios sa kamatuoran siya nag-require usab sa kamatuoran nga inward sa tao nga nagsangyaw, inward parts. So kung ang Dios ang kamatuoran ang nagsulti usab walay gitago nga daotan kundi kamatuoran usab. So if naagali tay mga motibo, naagali tay mga lain nga mga gitan-aw, dili malipay ang Dios kung aduna tay lain nga gitan-aw sa pag-asangyaw sa pulong sa Ginoo. So the gospel of Christ is not accommodate or dili kinahanglan og mga kalipay or mga kagustuhan sa kaugalingon. Apan sa contrary, mao ang pagbuntog sa mga kagustuhan sa kaugalingon, mga corrupt nga affection ngadto sa mga tao. Mao na ang gospel opposite siya. Dili siya padulong sa inward, gusto og gikan sa tao inward, uy maayo karang ang maonoy gidayig, kundi gikan sa inward ang kamatuoran mogawas ngadto sa uban. So inana ang gospel nga gipaabot, inana ang pulong sa Dios nga gipaabot sa ni Pablo sa mga tao sa Tesalonica. So matod pa sa gisulat ni Pablo didto sa Galatians 1 hantod sa 10, kung gipalipay, kung nagwali ako, naglipay sa mga tao, may pagwala ako nag-alagad sa Dios. So mga ang gisulti ning Pablo kung para sa mga tao ra ni nga kalipay nga kung gibuhat, nganong nag-alagad man ko sa Ginoo, nganong dili man lang largo sa mga tao. So inana no, ang atong makita nga una is profitable na visit, wala jud makawang ang pag-adto ni Paul sa Tesalonica. Inana ang gahom sa mensahe sa maayong balita. Ikaduha is naghatag kani og boldness, profound boldness. So grabe ang kaisog taliwala sa mga pag-antos, paglutos, giakyos ni barog si Paul tungod sa gihatag sa Dios nga kaisog. So inana ikatulo is kaning pure exhortation is walay ang gospel walay gitago nga mga motibo, walay
lain nga pagtudlog sayop, batod pa sa verse 3, pagtudlog sayop or mahimog daotan o manlimbong, pure exhortation, pure. O ikaupat is kaning pleasing proclamation. Ang gibuhat, ang pagsangyaw sa mayong balita is dili para sa kamayaan sa mga tao, kundi sa kamayaan sa Dios. So ang mga pagdasig sa matag usa nga nakadungog og naminaw sa mensahe karon, himuon nato ang atong pagkinabuhi. Mao na nga atong tema karon nga year, living in Christ, pagkinabuhi uban ni Kristo, pagkinabuhi diha ni Kristo, pagkinabuhi para kang Kristo. Unsa man ang sitwasyon sa ato nga kinabuhi, atong hinumduman nga adunay gahom sa maayong balita, adunay gahom sa pulong sa Dios. So barog ta sa kamatuoran, taliwala sa pagkadaotan, padayon ta. Magampo ta. Nangitong mahanog Dios nga balaan, Ginoo, salamat ning panahon, salamat sa imong gitugot nga kahigayonan din kami nakatuon sa imong pulong, imong mensahe. Diin usab amahan taga kami kaisog, di namo kaning ma-share nga sa uban ang imong pulong, among masangyaw mantala sa matag usa kasing-kasing sa mga tao, matamnan og binhi sa mensahe, Ginoo, ang kalibutan. Salamat, Ginoo, sa kanunay nimong pagkatiman, pagiya og sa among pagkadayon, usaha kami sa imong gugma, usaha kami sa imong grasya, usaha kami sa imong nga kaluoy. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Dili matukip ang imong kaayo, diri ka namo, o Dios. Ilabihan ka dako ang imong gugma, diri ka namo,